kanimo sa kagawasan. Balik sa kamatuuran. Kini ang Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach Mudali nining tulumanon sa radyo. Balik sa kamatuuran. Uban kang Elder Restituto Villegas Jr. Balik sa kamatuuran. Balik sa kamatuuran. Shalom! Welcome na usab kamo nining tulumanon. Balik sa kamaturan radio broadcast nga gipasibdahan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Ato daing mga shalom karon nato ipabot sa itong mga bisita ni Elder Ayan Mahilom, ang atong National President. Kauban sila Elder Jerwin Magalien, uban ni Elder Ili Noyke, kauban ni Brother Danny Daclan, ug ni Igsoong Romy Navales. Ato tayong mga greetings atong ipaabot sa tuong mga kigsunan dinha sa may Bayawan City ni Igsoong Ramil Cuevas uban sa iyang pinalanggang asawa, Rebelisa Sanoy Cuevas. Ato sa ipaabot ang atong shalom dinha ni Brother Alejandro Arapok uban sa iyang asawa nga si Sister Gina Arapok diha sa may Bayi City. Ug ngadto sa mga Monsida family diha sa may Busay Eda diha sa may Barangay Nara, Bayawan City, Negros Oriental. O diha ni Igsoong Rasner Tigilo uban sa iyang pinalanggang asawa, Swedy Tigilo diha sa may Bindoy, Negros Oriental. Sa pagpadayon magigsunan, atong buksan sa mga pag-ampo kini nga atong tulumanon balik sa kamaturan. Ug ang mumbahin atong ihatag kang Brother Romy Navales. Dalaygon og mahigugmaon namo nga amahan nga nasa langit o amahang Yahweh Elohim niini nga takna amo ikaw ang pasalamatan uban sa paghangyo nga ikaw magabukas o magaabri sa panghuna-huna sa imong katawhan nga magapaminaw niini kutob sa maabot sa imong programa nining broadcast. Amahang Yahweh Elohim, hinaut nga ikaw magabindisyon bisan pa man sa imong mga alagad nga magasulti karon, ikaw magagiya ug maghatag kanila sa dili isusulti nga ang imo lamang mga pulong uban ang pagbuot mao ay matuman niini nga kini amang Yahweh ang gisalig kanimo sa pangalan sa imong anak among mangluluwas Rabbi Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Salamat sa mga pag-ampo ug sa ato ang pagtanyag sa mga libreng basahon. Sama sa gihapon kita tagatanyag nining mga libre nga mga basahon naguluhan Yahweh versus Jehovah. Pagkaduha ang ngalang Jesus nagkahulugan dalaygon Jesus. Ug sa pagpadayon aniya kita sa pagtubag sa atong mga pangutana nga dawat gikan kini sa may Barangay Kalamtukan, Bayawan City, Negros Oriental. Ang pangutana nagkanayon nga dalang komentaryo. Ang Yahweh tinuod apan iya ra na sa mga Hudiyo sa Israel. Pangutana, Hudyo ba ka o Pilipino? Alang sa tubag niini atong ihatag kini sa tuang National President Elder Ayan Mahilom. Daghang salamat Elder GR Villegas. O kini nga pangutana no before nato tubagon atong ipagumusta ako nanibaya sa kinatibuk ang mga miyembro sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach sa kinatibuk ang Isla sa Negros ug kutob sa maabot niining Sibya. Kami nagalaom siya mang Yahweh magkapahalo na diha kaninyo ug ato ding ipahibalo no nga kita na ngayo dispensa sa mga batanon nga din atong na-postpone ang youth convention sa Cebu City. Diin padulong ra ba nga ato mga delegado gikan dinhi sa Negros paingon dito sa Cebu alang sa mong buluhaton apan tungod sa panahon nga diin wala nakaduyog sa mong okasyon kini atong gi-postpone o kini pagasabutan pa ang mga mosunod nga schedule alang sa maong katiguman. Okay, balik ta sa pangutana no na tinuod kuno ang Yahweh apan sa mga Hudiyo ra na unya Hudiyo ba ka? Okay, kini siya nga mga punto inani ni siya. Dili man pwede nga kita mo magbuot sa kasulatan. Muna pinakauna gyud prinsipyo gyud siya. Dili nga kita mo magbuot sa kasulatan kun dili ang kasulatan dunay kaugalingong prinsipyo nga mohatag katin-awan to. Okay. Pag angko nato karon nga Pilipino ta, ngano dili ay pakabuot data sa ato ang gusto na pagtulunan. Gani kining kasulatan sumala sa Salmo 148 19 ug 20 wala man gihatag ngadto sa mga Pilipino. Kay kung gihatag pa ni siya sa mga Pilipino, kita dunay dakong
buot o dunay katungod nga ato kini siyang inanaon pagpastada. Ang Numeros 15, ang Biblia nag-ingon, Numeros 15, versikulo 15 atong basahon. Para doon natay biblical nga finding ba? Kaya kung maingon tag Pilipino ta karon lahi tas mga Hudiyo, unya ni angkon ra pagitan nga tinuod ang Yawe, okay lang mo tagwa mo angkon nga tinuod ang Yawe. Tinuod ang Yawe pero sa mga Hudiyo ra na. Dinhi karon, Numeros 15 versikulo 15 nag-ingon, usa ka ordinansa alang kaninyo sa katiguman o usab alang sa mga langyaw nga nagpuyo nga temporaryo uban kaninyo. Usa ka ordinansa sa kahangturan sa inyong mga kaliwatan ingon kaninyo maingon ang langyaw sa tubangan sa atong langitnong amahan. So, Salmo 147 atong gikuan kanina, I stand corrected, no? Salmo 147 so atong naingon kanina, Salmo 147 19 ug 20 dito kanina, no? Nga kini gihatag didto kanila ug ang mga nasod wala kahibalo niini. Moingon tag wala kabalo, apil ang Pilipinas. Ani kay ang mga nasod wala man kahibalo. So kita mo sunod ta didto sa mga nakahibalo. Kay Numeros 15 versikulo 15, usa ka balaod nila dito o usa ka balaod nato dinhi. Di kita pwede nga mulahi na. Di ba? Mulahi dai ka nga usa ra man mo balaod. Gawas kung giingon nga dito sa Israel insakto mo diha lahi mo balaod diha pud sa Pilipinas. Wala man giingon. Perting tinawa ang Numeros 15 versikulo 15. Di ba? So di na to ni pwede laksion ning Numeros 15 versikulo 15. Atong gitinaw diha ninyo, parehas kita dito. Di kita pwede mulubag diha. Or else kung mulubag ka, dili na nakamatuuran kay giangkon ra bagid ni sa nangutana na tinuod ang Yawe. So tinuod ila dito, musagot tag Yawe kay mao may tinuod. Kung mulubag ta dito nga parehas tag balaod nga gihatag, Numeros 15 versikulo 15, na dili na ko tinuod. Kay niingon man ka nga tinuod yun ang Yawe, di ba? So din kita karon another teksto nga atong ihatag diha kaninyo. Salmo 83 versikulo 18. Atong tinaw na, kaya atong pasultingon ani nga mga punto ang kasulatan. Walay pinaka-otoridad nga dokumento nga mosulbad aning isyu sa imong pangutana kun dili mao ang Biblia. Salmo 83 versikulo 18. Apan ang mga tao mahibalo nga ikaw kansang ngalan mao lamang si Yahweh. Mao ang labing hataas ibabaw sa yuta. Okay? Atong klaro na. Kansang ngalan mao lamang si Yahweh. Mao lamang. Kanang word nga lamang, di nagig ka pwede maglahi sa Pilipinas. Labing klaro gina nga punto. Di gina nimo pwede lubagon. Kaya kung lubagon nimo na ang sentido sa kamatuoran na wala. Unya ang sumpay aning nitinaw pa yun. Mao ang labing hataas sa ibabaw sa tibok yuta. Ibabaw man sa tibok sa yuta. So, cover yung Pilipinas. Ay, kaya doon na may yuta. Gawas kung wala na ilalom sa yuta, pwede siguro. Pero kanak siya nga istorya, medyo lutaw din na siya. Ang pag-istorya sa kasulatan nga, tibuok yuta, sa ito pagkinatibukan nga yuta, tibuok kalibutan, kang sangalan maulamang si Yahweh. Sa ito pa, ang pag-admitar ni mga tinuod ang Yahweh, pero sa Israel na, sakto tong una nga ang Yahweh tinuod. Pero pag ingon ni mo nga sa Israel na, unya pagkatapos mo gamit kag laing ngalan ri sa Pilipinas, wala na ka mosunod sa kamatuoran nga gilatid sa kasulatan. Diha nga mga punto makita nimo nga ang Biblia di ay nagtudlo nato nga moawat ta didto sa Israel. Musunod ta didto tungod kay Salmo 147 versikulo 19-20, sila mo'y gitagaan, ang mga nasod wala kahibalo niini. So klaro kay na nga ang authority, we have to follow sa kining gitawag pattern nga gihatag. Gitagaan pa kita Numeros 15 versikulo 15 nga kini nga punto gitagaan pa kita og Latin na magyud dili na ta pwede mo ikiyas ani nga usa ka balaod alang nila dito og susama nga balaod alang kanato dinhi nya makaikiyas dek ana moingon dai kag lahi ta dinhi na dili gyud siya pwede. Dugang diri sa Exodus or Shemot 9 versikulo 16 nagkanayon dinhi apan sa pagkatinuod di padayon ko ikaw alang niining tuyua aron sa pagpakita kanimo sa akong gahom ug aron ang akong ngalan igasangyaw sa tibuok yuta. Okay, sa to pa dunay confirmation sa 83:18 sa Salmo nga kini yang ngalan para sa tibuok yuta.
wala ma-exempted ang Pilipinas. Wala exemption, no? So, kini unta nga pangutana kung ibutan tag nakalahi ang Pilipino, bapo unta ning na gitawag biblical foundation. Wala man gyud. Mugawas magini sa biblical foundation. Ang biblical foundation ani niya gani kita mo kaikyas sa kamatuoran nga ginadla dito sa Israel. Musunod kita dito sumala sa mga teksto nga atong ibasa. Daghang salamat Elder GR sa panahon niya. Salamat Elder Ayan Mahilom. Ug sa pagpadayon makigsunan aniya kita sa pagpamati sa mga mensahe sa awit. I will worship you, I will worship you, I will worship you, I will worship you. Father, you are worthy. You alone are worthy. I will worship you, I will worship you, I will worship you, I will worship you. Father, you are worthy. You alone are worthy. I will praise you, I will praise you, I will praise you, I will praise you. Father, you are worthy. You alone are worthy. I will lift up your name, I will lift up your name. All its glory and fame, all its glory and fame. Yahweh, you are worthy. You alone are worthy of praise and glory, of worship and glory. I will worship you, I will worship you, in spirit and truth, in spirit and truth. Yahweh, you are worthy. I worship you, you alone are worthy. I worship you, to receive honor. I worship you, to receive glory. I worship you, we give you honor. We worship you, we glorify you. We worship you, we bow before you. We worship you with sacrifices. We worship you, receive from our lips. We worship you, what is yours alone. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. Father, you are worthy. We worship you. You alone are worthy. We worship you, to receive honor. We worship you, to receive glory. We worship you, we give you honor. We worship you, we glorify you. We worship you, we bow before you. We worship you with sacrifices. We worship you, receive from our lips. We worship you, what is yours alone. We worship you, we adore you. We worship you, we bow before you.
Salamat sa mga mensahe sa awit o sa atong pagpadayon mga kaigsuonan aniya kita sa tuang topiko na naguluhan unsa ang dangatan sa katawhan nga dili mo ila o mosampit o mosimba sa ngalan ni Yahweh. Sa milabay nga semana nga atong topiko ngano ang ngalan ni Yahweh wala gamita karon ug ato ang gidetalye dito nga ngano kini wala na gamita apan sa atong pagpadayon ato ang topiko karon unsa ang dangatan sa katawhan nga dili mo ila o mosampit diha sa pagsimba sa ngalan ni Yahweh. Sa mga teksto niini atong ihatag sa tuang Elder Jerwin Magalien alang sa mga detalye dinhi. Daghang salamat Elder GR sa panahon nga imong gihatag. Mga higala kaigsuonan sa topiko nga atong paghisgutan nining taknaa atong ipasabot ngadto sa atong suking tigpaminaw nga ang ngalan sa atong labang makagagahom mao si Yahweh ang makagagahom sa Israel nga mausab ang atong gialagaran. Now, ang tema sulti nga unsa may dangatan ni ining mga katawhan, mga kanasuran nga diin dili mo simba, dili mangita o dili mo alagad ni ining makagagahom sa Israel nga si Yahweh ang matuod nga makagagahom sa tibuok kalibutan. Unsa may pasidaan sa balaang kasulatan, aduna bay silot, aduna bay kaligutgot nga ihatag ang makagagahom alang sa mga katawhan nga wala lamang naghatag og pagtagad. Atong basahon ang kasulatan sa Leviticus 24 versikulo 16. 24 versikulo 16. Ug siya nga nagapasipala sa ngalan ni Yahweh siya sa siguro pagapatyon ug ang tibuok katiguman sa pagkatinuod mubato kaniya ingon sa langyaw mao man siya nga nagahimugso diha sa yuta sa diha nga siya nagapasimpala sa ngalan ni Yahweh pagapatyon. Ang pagbato nato og laing makagagahom mga higala igsuon inay ang makagagahom sa Israel nga si Yahweh usa ka dakong pasipala sa atong makagagahom. Ngano man ang pasidaan sa Exodus 23 versikulo 13 gidid-an kita pagsimba o paglitok diha sa atong mga ngabel sa ngalan sa lahi nga makagagahom. So ang atong makagagahom nga si Yahweh usa ka Elohim nga abuguan. Masuko siya sa diha nga ikaw musangpit sa ngalan sa lain nga makagagahom. Ug tungod diha na mga higala igsuon, mupadala siya sa iyahang silot ngadto sa mga katawhan o ngadto sa mga kanasuran nga wala naghigugma o wala nagasimba sa ngalan ni Yahweh. Kania ang lain pang bersikulo, Malakias 2 versikulo 2. Kung kamo dili maminaw o kung kamo dili mubutang sa kasing-kasing niini sa paghatag og himaya ngadto sa ako ngalan, nagaingon si Yahweh sa mga panon, ako bisan pa mupadala sa usa ka tunglo nganha kaninyo ug ako mutunglo sa inyong mga panalangin. Oo, ako mutunglo na kanila tungod kay kamo wala nagbutang niini sa kasing-kasing. So pasidaan mga ikalagigsuon kung kita di ay dili mahigugma, dili magbaton og kahadlok sa ngalan ni Yahweh, ang tunglo sa makagagahom nga si Yahweh gikan ni Yahweh maoy atong madawat inay ang panalangin. So delikado kaayo mga higalag kaigsuonan kung kita magasimba og mga makagagahom nga dili tinuod. Kay naa di ay tunglo nga ihatag si Yahweh nga maoy matuod nga makagagahom. Lain pa nga bersikulo dinhi sa Salmo 79 versikulo 6. Salmo 79 versikulo 6, ibukbo ang imong kapungot nganha sa mga pagano nga wala nakaila kanimo ug nganha sa mga gingharian nga wala mitawag nganha sa imong ngalan. Tin-aw klaro mga higalag kaigsuonan nga ang kapungot ni Yahweh, ang silot ni Yahweh
iya gyud ipadala ngadto sa mga kanasuran, mga gingharian nga wala nagasimba sang iyahang balaan nga ngalan. Lain pa gayud nga bersikulo, Jeremias 10 bersikulo 25. Jeremias 10 bersikulo 25. Ani-aning pahayag, ibukbo ang imong kapungot nganha sa pagano nga wala nagaila kanimo, og nganha sa mga pamilya nga wala nagtawag sa imong ngalan, kay sila mitilok pagkaon ni Jacob ug milamoy kaniya ug miut-ut kaniya, mihimo sa iyang puloy-anan nga bilihan. Ang pasidaan nga gihatag sa kasulatan mga higala kaigsuonan nga ang mga kanasuran nga wala nag-ila ug wala nagsimba ug wala nagakadtok sa ngalan ni Yahweh, ang mga pamilya, tinawa, ang mga pamilya nga wala nagtawag sa ngalan ni Yahweh, adunay madawat nga kapungot o kaligot-got o silot o tunglo mga higala kaigsuonan. So, akong awhag sa atong tanang mga suking ti paminaw nga pagpatun kag kakadlok ni Yahweh kay mo ni original ug matuod nga ngalan ang natong alagaran ug simbahon mga higala kaigsuonan. Aron di kita mahitumpawak sa dakong kapungot unya ug silot nga ipahamtang ni Abba Yahweh dinhi sa kalibutan. LGR. Dugang pa ni makaigsuunan kung ato ang patalinghugan diha sa Deuteronomy chapter 28 verse 58. Ang mga pulong nagkanayon, kung ikaw dili magbantay sa pagbuhat sa tanan nga mga pulong niini nga kasuguan nga nasulat niini nga basahon, nga pagahadlukan mo kining ngalan nga mahimayaon ug makalilisang nga ngalan si Yahweh nga imong Elohim. So therefore igsoon, awhag kita sa kasulatan nga kinahanglan jud na kitay pagkahadlok ngadto sa ngalan ni Abba Yahweh. Tungod kay ang ngalan ni Abba Yahweh igsoon usa kini ka ngalan nga patik alang sa iyang katawhan. Og sa ikaduhang Kronikas kapitulo 15 bersikulo 13 ani ang mga paliwanag dinhi igsoon nga nagkanayon, og nga bisan kinsa nga dili mangita kang Yahweh ang Elohim sa Israel or ang makagagahom sa Israel, pagapat yun gikan sa ultimo og ngadto sa halangdon, lalaki man kun babaye. So igsoon, ang silot di ay sa mga katawhan nga dili mangita o dili gayud nga mosampit ngadto sa ngalan nga balaan nga mao ngalan kan sa ngalan mao si Yahweh, mahimo nga ang ilahang dangatan mao ang kamatayon. Og dinhi igsuon sa Salmo kapitulo 83 bersikulo 16, nagganayon dinhi nga pun-a ang ilang mga nawong sa kaulaw aron managpangita sila sa imong ngalan o Yahweh. So kining tanan nga mga gitawag og pahimangno sa kasulatan alang sa katawhan nga dili gayud mahigugma sa pagsampit o pagsimba o pagbalaan sa pangalan ni Abba Yahweh, dunag yoy mga negatibo nga gipasidaan ang kasulatan nga mahidangat ngadto sa katawhan nga walay paghigugma sa pagsampit sa pangalan ni Abba Yahweh. Tungod kay ngano, kining ngalan ni Abba Yahweh igsoon dako kayo nga kahimuan alang sa katawhan, ilabi na kung maghisgot kita kaluwasan. Sumala sa Roma 10:13 nga ang tanan magatawag o magasampit sa ngalan ni amang Yahweh makabaton sa kaluwasan. So dinhi igsoon ang pagpili sa tawo gihatagan og kagawasan sa kasulatan. Asa kita modapig, dinhi ba sa silot o dinhi ba sa kaluwasan nga gitanyag sa pangalan ni Abba Yahweh. Elder Jeremy, unsa yung mga dugang mga paliwanag dito sa kasulatan? Salamat, Elder GR. Mga higalagig suon, ang kasulatan naghatag na og pasidaan. Naghatag og pahimangno nato kay aron inig abot unya sa panahon nga gitagal dili na ta maka-blame kung masilutan man og galing ta tungod o maato tas kinabuhi dayon. Tungod kay well-informed ta, gipahibalo ta nang Elohim nga si Yahweh musilot gayud ni anang mga tao nga walay kahadlok sa iyang. Oo. So ang kasulatan mga higala kaigsuonan nag-awhag nato no? Sa bisan pa din sa Deuteronomy di pa rin
pilia ang panalangin inay ang tulo. Tinod. Pilia ang panalangin inay ang tulo. Huwag ang panalangin, makuha na to, maangko na to sa atong pag-alagad sa kamatuoran. Pagsunod Amen. na to, kung unsa ang tinuod. Huwag ang tinuod mao, nga ang ngalan sa makagagahom mao siya. Kung ang mga katauhan ang kanasuran karon nagasimba sa nagkalain-laing makagagahom, ang China nagsimba ni Buddha, ang India nagsimba ni Krishna, ang uban nagsimba ni Diyos, ni Marduk, na nagsimba ni Allah, no? Nagkalain-lain nga mga rasa karon sa kalibutan, lain-lain usab ang makagagahom. Nakita nato adunay gitawag og kompetensya sa mga makagagahom sa kalibutan, mga higalagisod. Pero usara ang tinuod niini. Mo na nga ang pasidaan, pilia unsa ang kamaton, unsa ang tinuod ng isog sa walang kasulatan. Walay lain, si Yahweh lamang ang tinuod nga makagagahom. Aron dili ta masilutan, aron dili na nato maangkon ang mga silot, mga tunglo ug mga kapungot sa makagagahom nga iyang ihampak unya dinhi sa yuta. Alagaran na to, higugmaon na to, ug simbahon ang iyang ngalan. Mga higalag-igsuon, dili gyud nato kalimtan ang pagsangpit o pagkahadlok sa ngalan ni Yahweh. Ibalik ta mo ni Elder Gerald. Sa panapos nga bersikulo nga itong itanyag diha kaninyo, ang pasidaan sa Exodo chapter 23 verse 13 nga nagkanayon nga ang pagsimba sa mga mini nga makagahom ni pagsampit sa mga ngalan sa mga mini makagahom hugtanon nga ato makagahom gadili sa matag usa ilabi na sa iyang mga katawhan igsoon. So therefore igsoon kami nagawahag dinhi sa balik sa kamatuoran nga atong simbahon ang Elohim sa Israel kansang ngalan nga mao si Yahweh. O wala naman kita igong panahon sa samang istasyon stuck na sa atong tulumanon balik sa kamaturan, gidapit ta mo og giawhag nga inyo kining padayon sa pagpamati ang mga putli o kamaturan nga gikan gayud sa mga pagtulunan ni Abba Yahweh. Sa panapos atong ihatag kang brother or elder Eli Noyki alang sa mga pag-ampo. Kanimo amahang Yahweh, itak na sa kapunon, ako kayo nga mong kalipay, salamat kanimo tungod sa imo. Kaayo ka namo, imo kaming gihatagan sa mga mensahe na posible magabago sa among mga kinabuhi o magabago sa among pagtuo sa among gisimba. O kami nagatuo na ikaw panalangin sa mga butang ng giisgutan o magatisok nini ngadto sa mga una sa mga tao nga nagapaminaw o makausap kini sa ilang mga kinabuhi. Tanan ang tugyan ila ko manungod abat sa ilong sa mga pinali sa ngalan ni Yahweh sa Hallelujah. Inyong nadungog ang tulumanon, balik sa kamatuuran, hangtod sa sunod nga higayon. Salamat sa pagpaminaw. Alang sa dugang nga kasayuran ug pangutana, kontak lang kang Elder Restituto Villegas Jr. sa cellphone number 0955-933-4470. Balik sa kamatuuran.